Oh, unsa jud na? Unsa jud? Uy, not just one, but two. But two. Condom, yan, lubricant. Nagtoyo. Ayun, gamiton. Hello guys, ako nasa din. Nag-ustaran, chino ka bakang bisayang. Baki, mawaw ko. So right now guys, we're on our way to Mount Lalaya. Uy, nagpo-music, makapiright ta. Ay, patukar, gitsa ibo. Yeah, dapat i-feel mo ang nature. Ay, pag-feel daw. Pagdala ng motor, no? Kapuyan, hanap ito ko magmotor pa ka diyan. Abi na mag-uyo ka ng ano, ba? Ng saka, kayo ba? Dapat lagi, before ka mo kat-kat, i-search nyo. Mag-research ka. Ayun. Sorry, marag ibuhat. Iya ba, una ako manduman ba kay TikTok? Saan pagbasa na? Daughter? Daughter. Oh, my daughter. Ano sa'yo basa na nga brand? Oh, daughter. Dili siya Ano bang nakisakit sa liog? Daughter. Wala na tayo. Mapapasana all. Sige na sa pasa. May na lang. Mo na makatiyatag. Ay, kasana all. Strangers camp kay Mamasin. Ano yung mga bakanti nga ito? Mukha nila kagikaps kamot pa mo. Kulatahon ka busi. Alam niyo ba yan nila? Okay, Jeremy malain. Alam niyo magpatubangan na mo. Charot. Hapon. Kapit na. Ano sila ba? Muna ko na ang peak. Murag. Di pa man siguro na mabalhin ang peak, no? Ako na siyang balikon, mga wala pandemic. Hello. Nalagi ka? Parang laki na yung pinag-iba mo ngayon, ah. Tagalog mo sa dire. Halos yung maganda. Kasupa ba? Asa mo? Welcome. Kumusta hay? Maganda yan. Kumusta hay? Oh, vlog to. Mag-hi naman kayo. Hi! Chima ka mga masayang baki. Live in Lanaya. Ay, chill, tamanda. Oh, nalata na sa Oh, ako na siya tayo. Action ko kabala ka sa summit ba? Mag-summit mo, Ugma. Irene, miss you. Ay, saligbago kang alot da. Bago ka. Sa Mago, mag-upload din. Suman na. Oh! Hi, Jim. Lagi black lahat ka. Napawaitin ka, day. Ano na? Di po ka, day. Mga usa ka buwan makuha makagawas jay. Katong last nga. Last gani nga. Last gani nga kat-kat kay numdum ka. Kita palahi diri. Nangat to ang mga tapok kalaray na anak kalaray. Pak na nagsolo diri, na dili pa disturbo. Kay di man sila pa disturbo atong disturbo. Uy, kalayo ninyo diri oy. Hi, boss. Ako yan. Hi. Kasi to, si Maui man kanu siya si Moana. Ako dahil si Koan. Wala na sa ko ha, balikan ka. So, sa to, balik ka to. Ah, o, man i-record. Oh, nice yun. Unsa to galing orientation? Double click ka na. Sige dayo, double click. Ay, nice yun daw. Nice yun. Lumalaban man. Ayun. Stop na ka live video na. Stop na. Barka. Ay, low high-tech yun kayo. Ano lang siya lang. Oh, yeah, nag-off ana mo auto sanded siya. Auto post.
Sige. Wait. Bisaya ha. Teka lang chok suey. Unsa na mo? Dalatan? Sinigang. Ikaw yung baboy. Sinigang alam. Awa ko diri. Sabi sa tabi. Luka po. Ang inahan sa kanunay panabang oh. Dulit kayo. Puro ka gats pag nandugan kay makadag picture si ina. Ang ikaw drama. Laban lang kita diha no. So sila ang atong dinners committee. Kami di ay. Musta brad? Anak, bitaw ko ganyan pa-picture, pa-bebe, pa-juke ka mga babae. Oh no! Tapos gusto ng picture kay bibi dali. We arrived sa Mount Lanaya camping site. Ang peak kay next day na namo siya tuon. Right now, nag-pitch na mi sa mga tents, catching up with familiar faces sa previous climb. This is the time where we just chill. The assigned team for the dinner is preparing for the meal, and the rest are just having fun. Plus, the nice view. Like, the view is giving. Yawan. And most of the opportunity to chill, to pause, to enjoy the view, o relax. Kaya usahay na din na ito ma-encounter ng aning view. O enjoy na to ang moment. Before ta, mga hubog o niyang gabi charos lang. Pero hubog yun. Invite ako sa friend pod si LP. Wait pa, master. First time magiging ako dito. Kumusta man? Wow! Kumusta man yung Lingara, master. Good morning guys. So, bago din yung mata, no? Pwede na yung mga kauban, eh. So, ngadto may sa pika ron. Anong bukin guys ka to. Unang matuan ka ron. Hello guys, so side trip namin karon sa Cambais Falls kung hain atong pabugnaw ng atong mga nagkainit nga lawas tungod sa tagay gabi. Uy, seryoso ni Daddy, siya gino ka mo tingog. So as what I'm saying, chartang di ay padong namin sa Cambais Falls. Actually nakaagin ako diri. Oh, pero gikan mi atog kan Kalanog Falls. Yan nalahos mi diri. Kasi mas bongga ka Kalanog. Nalimot kaya ko sa naong sa Kalanog. Di ako itong tanong sa vlog. Ikaw na, bud? Uy, nalagi ka! Oh my God, na si Kuya Kim! Uy, mangluod man si Danny, uy. Gunitisan si Danny, bigod to, uy. Ikaw ba, willing ba ka mapasaan ni Danny pag mag-go? Ano siya ba? Luyan ni mo, uy, pasano na lang tika na. Saan na all na porter? Mo di ki-friend eh. Bastos.